Buhat 2, 37, 38, 39, 40, 41. Na dia. Sige. Na 3,000 na butiham dili aman anak. Mo din ito isyo, hindi man na ito isyo. Ang isyo na to klaro. Nga ni ingon, gilitok sa mga apostol, ako nagabautismo kanimo sa ngalan ni Jesús. Ngunit isyo. Ayaw ko sa busabang isyo. Okay, masala. Karon sa diha na sila nakadungog ni ini. Sila gipanusok diha sa ilang kasing-kasing. Og miingon ngadto og miingon ngadto ni Pedro og ngadto sa ubang mga apostoles, mga tawo og mga igsoon. Unsa ang among buhaton? Unya si Pedro miingon ngadto kanila. Pag ginulsol o pagpabautismo sa matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa mga sala ug kamo makadawat sa gasa sa balaang espiritu. Kay ang saad nga kaninyo ug sa inyong mga anak ug ngadto sa tanan nga anaa sa halayo bisan ingon sa kadaghan sa pagatan-awon sa atong Ginoong Dios. Og pinaagi sa daghan pang ubang mga pulong siya nagpamatuod nga nagaaghat ang nga nagaingon luwasa ang inyong mga galingon gikan ining baliko nga kaliwatan. Unya sila nga malipayong midawat iyang pulong gipabautismuhan og sa maong adlaw ihay dugang ngadto kanilang naduulan sa 3,000 kakalag. Yan na ako nagabautismo kanimo sa ngalan ni Jesus. Sa 38 Naba, dito. naba sir? Naba sir, ikaw mo yung nagbasa sir. Naabay gilitok ang mga apostol nga kami nagabautismo kaninyo sa ngalan ni Jesus. Sa 38. Ayaw lagi ba di lagi na formula. Bali na. Klaro anak. Sarambawon pag hindi mo. Wa gigingon. Mao na imong history. Mao na imong chismis. Wa mo gani siya nagwali ni sila dito. Nagwali na pero wala pa to. O gani, di ba? Sila actual nga namunyag. Nagwali ni sila nga giingon nga bunyag. So dili formula. Nadungag ko sila sa iglesia. Ayaw lagi di lagi na mo isyu. Dili mo isyu pila ka mo na bautismuhan ang isyu sa gilitok sa panahon sa bautismo. Ano isyu? Formula ganino. Okay, palawag ko ba? Lain na pong pangutana. Ayaw ng lain kay. Ayaw na lang gilad ng lain. Okay lang maayo nga pangutana. Akong pangutana, nag-isgot bang ka og RCC kaganina. Mao ba ning panahon ni Constantino kining RCC, Roman Catholic Church, Universal Church of Rome? Mao ba ni? Actually, before Constantine, naanabaya ang Catholic Church. Naana ang Roman Catholic Church headed by the Pope or the Bishop of Rome. Ang question nimo, naana ba? Naana before Constantine, sa panahon ni Constantine o after Constantine. Okay. Kay kanina naman kaning RCC, Roman Catholic Universal Church of Rome. Ay, wala mo ko yung Roman Catholic ang Universal universal dili. Pag ingon ganig Roman Catholic Church referring na sa Church of Rome nga diin kaylap sa tibuok kalibutan gikan mismo sa gitawag og Jerusalem. Kaya siyempre kay sugo man ni Kristo. Sugo man ni Kristo ipakaylap. Universal. Roman Catholic Church, Universal Church of Rome. Gikan sa Roma. Gikan sa Roma. Gikan sa Jerusalem. No. Gikan sa Jerusalem na abot og Roma. Roma kapitulo 1 bersikulo 7 sa 8. Gikan po sa Roma milukok sa tibuok kalibutan. Follow-up ko pangutana. Kay ang Roma man, ang imong gigamit Roman Catholic, asa man di ay magsugod ang iglesia gitukod? Sa Roma o sa Jerusalem? Ay, wa ka naminaw sa kung tubag ganina. Wa ka naminaw. Ako ka nagsugod. Ay, sa bawa ka naminaw. Ang akong gingon, ang akong tupag nimo ganina, kanang maong simbahan na nagikan sa Jerusalem, niabot sa Roma o gikan sa Roma, ni kaylap sa tibuok kalibutan. Ang ako ganit pangutana, asa nagsugod? Wa mo ko mag Ay, answered. Foundation ba? Answered. Human na. O asa man? Kaduhan na gina ako gitubag. Nabigay nga one word is enough for a wise man. Tama ka na. Gitubag. Di ba Gitubag. Sige mao. Di ka lang kabalo maminaw. Asa nagsugod? Nga naman, kinagunahon na ako sa i-follow up ni mga pangutana. Balik ko na. Katulong na niya. Balik ako pangutana. Tubag ha. Balik ka. Akong gingon ha. Kanang maong iglesia sa Roma. Maong ang iglesia nga naa sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem, niabot ang Roma, gikan sa Roma, milukop sa tibuok kalibutan. Sa 1870, nga si Ignacio Loyola,
nagtukod kanu sa man Kung sa 1870 nga, patay na si San Ignacio na. gani gisulat 17 ka siglo mas si San Ignacio de Loyola, pataka naman taong gawin. 18 Ayaw, patay na si San Ignacio ng 1870. Nama sa istorya Oo, sa history ni mo na. Imuha ng history, dili na history. Patay na si San Ignacio 17th century. Kana 19th century na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.